Miyerkules sa ikaupat nga semana sa Kwaresma. Mahimong negatibo ang panlantaw sa mga tawo mahitungod sa Kwaresma nga nagpunting sa sala ug nag-isip sa penitensya nga usa ka silot. Apan ang unang pagbasa karong adlaw, nagtanyag og daghan pang mga positibong panlantaw. Ang Kwaresma maoy usa ka maayong panahon. Sayon ra kaayo sa paghikling sa gikinahanglan natong buhaton, pananglit, mga buluhaton sa balay o sa mas mahinungdanong mga butang nga makapausab sa kinabuhi. Mas mahitabo gayod kung adunay gitaganang panahon alang sa maong bugtong katuyuan. Ang Kwaresma maghatag kanato gikinahanglang luna aron mamalandong sa atong pagkinabuhi sa pag-ila sa mga gikinahanglang kausaban nga magdala kanato mas haduol sa Dios o giniyahan sa Dios nung grasya muhimo kita sa unang lakang diha sa dalan sa pagkabig sa kaugalingon. Gitataw sa mga pagbasa karong adlaw nga ang katapusang tumong sa pagpenitensya dili silot kundili sa pagpasiguli sa pagpamayad. Ang pagpenitensya panahon sa Kwaresma, gani sa tanang pagpenitensya, makatabang kanato sa pagpasiguli sa nabuak natong relasyon tali sa atong kaigsuunan ug sa Dios. Ingon nga ang sala maoy muguba ni anang mga relasyon, ang pagpenitensya maoy papilit nga mutabang sa pag-ayo niini. Dili buluhaton ni silot ang Kwaresma, kundili usa ka maayong panahon sa pag-alima ug sa pagpasiguli. Pamalandong. Isip usa ka maayong panahon, giunsa man nako pagpahimulos kining panahon sa Kwaresma. Kang kinsa mang nabuak nga relasyon ang angay nakong ipasiguli sulod ni ining panahon sa Kwaresma. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Mao kini ang giingon sa Ginoo ngadto sa Israel. Sa panahon nga nahimut-an gitubag ko ikaw, gitabangan ko ikaw sa dihang nagpakitabang ka, bantayan ug panalipdan ko ikaw. Pinaagi kanimo maghimo ako kasabutan uban sa tanang katawhan. Ipahimutang ko ikaw didto sa imong yuta nga karon nagmingaw na. Muingon ako sa mga binilanggo, gula kamo ug niadtong anaa sa kangitngit, gawas ngadto sa kahayag. Manibsib sila daplin sa kadalanan ug mahimo nga ilang sibsibanan ang hawan nga kabungturan, dili na sila gutomo ni uhawon, ni ang hangin ug kainit sa adlaw musakit pa kanila. Kay tultulan man sila ngadto sa mga tuburan sa tubig sa nagmahal kanila. Maghimo akog agianan latas sa kabukiran ug mag-andam akog dalan alang sa akong katawhan. May mga bot gikan sa halayo, ang uban gikan sa amihanan ug kasadpan, ug ang uban gikan sa aswan sa habagatan. Pag-awit sa kalipay o kalangitan ug pagmaya o yuta, pag-awit o kabukiran, kay gilipay sa Ginoo ang iyang katawhan ug maluoy siya sa mga nag-antos. Apan ang Sion miingon, gibiyaan na ako sa Ginoo, nalimot na siya kanako. Apan nag-ingon ang Ginoo, makalimot ba ang usa ka inahan sa iyang anak nga masuso, o dili ba niya mahalon ang iyang anak? Bisan gani sila malimot,
apan dili gayud ako malimot kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on, dugay nga masuko ug dako sa kaluoy. Ang Ginoo maayo sa tanan ug maluluy-on sa tanan niyang mga binuhat. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on. Ang Ginoo matinumanon diha sa tanan niyang mga pulong ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo nagapabangon sa tanan nga napukan ug nagapatindog sa tanan nga nangalipay. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo haduol sa tanan nga nagasangpit kaniya, sa tanan nga nagasangpit kaniya diha sa kamatuoran. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon ngadto sa mga Hudiyo, "Ang akong amahan nagbuhat hangtod karon ug ako usab nagbuhat." Tungod niini misamot hinuon ang tinguha sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo sa pagpatay kaniya, sanglit dili lamang kay gilapas niya ang balaod sa adlawng igpapahulay, kundili miingon pagayud siya nga ang Dios iyang amahan, ug sa ingon niini gipakasama niya ang iyang kaugalingon sa Dios. Busa mitubag si Jesus kanila, "Sultihan ko kamo, ang anak walay mahimo sa iyang kaugalingon. Nagbuhat lamang siya sa nakita niya nga gibuhat sa iyang amahan. Ang gibuhat sa amahan, gibuhat usab sa anak. Kay ang amahan nahigugma sa anak ug nagpakita ngadto sa anak sa tanan nga iyang gibuhat. Ug ipakita pagayud kaniya sa amahan ang mga butang nga labi pang kahibulongan kay niini. Ug mahibulong kamong tanan. Kay ingon nga banhawon sa amahan ang mga patay ug hatagag kinabuhi, banhawon usab sa anak ug hatagag kinabuhi ang buot niyang banhawon. Ang amahan dili maghukom kang bisan kinsa, kay gihatag niya sa iyang anak ang hingpit nga katungod sa paghukom, aron ang tanan magpasidungog sa anak, ingon nga sila nagpasidungog sa amahan. Ang dili magpasidungog sa anak, dili usab magpasidungog sa amahan nga nagpadala kaniya. Sultihan ko kamo, ang mamati sa akong gisulti ug motuo kaniya nga nagpadala kanako, may kinabuhing dayon. Siya dili silutan kay nakalatas naman siya gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Sultihan ko kamo, taliabot ang panahon ug kini miabot na nga ang mga patay makabati sa tingog sa anak sa Dios, ug mabuhi ang magpatalinghog niini. Ingon nga ang amahan mao ang tinubdan sa kinabuhi, gihimo usab niya ang iyang anak nga tinubdan sa kinabuhi. Ug iyang gihatagan ang anak sa katungod sa pagsilot, kay siya mauman ang anak sa tawo. Ayaw kamo kahibulong niini, kay moabot ang panahon nga makadungog sa iyang tingog ang tanang mga patay nga anaa sa mga lubnganan ug manggula sila sa ilang lubong. Kadtong maayog binuhatan,
mabanhaw ug mabuhi, ug kadtong daotang binuhatan, mabanhaw apan silutan. Wala ako'y mahimo sa akong kaugalingon, maghukom lamang ako sumala sa isulti sa Dios kanako, busa ang akong hukom matarong, kay wala man ako magtinguha pagbuhat sa akong kabubuton, kundili sa kabubuton sa nagpadala kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.